mo ba ang pagsangkit? Taliwala sa ilang kasakit, katawan ubos sa kangit-ngit. Ano na ba'y kausapan kung kita pa tayong magdinong tanay? Halika na, kalinaw, ikaw ka na ikaw, ngano sa matagalaw, ang walay pag-ikusa, ang kanunay o ang unang mutumaw, hatagi og higayon ang kalinaw, bisan man lang sulod sa usa ka adlaw, aron kitang tanan magkahigusan na sa gipangandoy ta nga malinaw kalibutan. Higayon na sa pagmata ang kasaypanan